Bruh, there's too much sand. You just put your slipper. Bruh, there's too much sand. Pagabot ang taas naman yung manhole ton. Oh. Yung iduot na dayo. You want to go down? I want to go up. Okay. No, slowly yan, slowly yan. I don't know what's happening. Something is happening. Something went wrong. Someone went wrong. Something went wrong. Guys, upod na to si Ma'am Jenny. Arita sa resort na, ano itong ngalan, Ma'am? Rohrbach Beach Resort. Gitawag na siya nga Rohrbach Beach Resort kasi ang name, ang apelyido sang tag-iya sini amo na name sa iyang resort. So bali kung madiyos lang sir, kung masaka sila sa tower, bali 30 pesos na nasa sir ang entrance. Then for tenting naman sir ya, 500 gina sa sir for 1 tent na siya. Pwede man kami, kung kami ma-provide sa tent is 600 pesos. Then kung kamo ma-provide sa inyo tent, 500 pesos. Ang floating na sir nga sa suwan na sa sir, bali kuha na sa sir, bali 200 pesos. And then ang isang boat, by boat kami da nga kuan sir, ginapark kila tag 250 pesos. Ang mga bisita sir, like ma-rent lang sila tables and chairs, 1 table and 4 chair, 500 na sa sir. Wala na kami gasukot sa entrance fee. So bali amo ni sa ang ginatawag nga room nga beach house nga room. Bali, 1 room lang na sa subong sir. Bali, ma-use nyo ang balcony and then may kuha naman sa sir lababo. Ano siya sir with CR.
And amo ni siya ang room. Amo na siya ang room. Yes. So aircon na With siya. aircon na sa sir, oo. Naka-aircon na siya guys. Then atong bed. Sila ka room ni siya ma'am. Bali one room lang dito sir sa beach house. Oo. DIY na, Hindi private. private di sa sir, Ah. sa room. So makayos na sila sa sala. Yes sir, makayos na sila sa sala. Tapos ang wala included ang TV sir, so wala. So ginakayos. Oo. Oo. Then, So pila ni siya diri ma'am? So bali 500 per person, same rate lang sir sa house. Yes sir. So wala ka mo ga-charge sa per room? Wala kami ga-charge per room, bali Per ga-charge head? lang kami sa mga utilities like gasol, sa ref. Okay. Yes sir. So ano pa inyo iba room ato So ma-show? bali amo na siya sir, amo na sa amin. Sa Piyak sir. Ano gali? Ang stone house. Oo, sige pads. So mga ka-wonder, beside rin niya siya ato nga room. Na ano po diri? Amo na siya ginatawag na stone house namon sir nga room. Stone house. Bali pwede na siya for groups like 12 to 16 person, pwede kay good dessert. So bali amo na siyang one room occupied so wow. Okay. Oo. Sa ato mga kailan ni diri, pwede ta kasolo diri. Pwede kayo. Si Brad Tonton, kuyog iyahang mga kids. So yan ni bugnaw atong aircon. Ano kayo? Bugnaw kayong aircon, limpyo ang kwarto. So yan ni siya kadako. Pwede pa man siya kay mga dungagan ma'am sa? Oo sir, pwede na siya Pwede pa magawa isa? ng extra Oh, may Yes sir. may Bali, space pa. Pwede na siya mag-good for 6 person. Okay then, ang CR. Toilet nila sir. With shower na siya sir. Ah, wow. So clean kay ilang CR, na siya exhaust fan, wala baho. Yes sir. Dire ma'am, usa na And private. then, kuha niya sa sir stock room. Stock room. And then may ref, lababo. So ang ref nato ma'am, free na siya ma'am. Hindi na sa sir, 200 na siya for... 200? Yes sir, kung may discount. Ari man sa sir, ang isa ka room, upstairs. Upstairs. Pwede man na sir ma-occupied 8 person. 8 dire Yes sa sir, 7 to 8 person. Okay. Bali makuan kami di tatlo ka extra bed and then Then aircon siya ma'am. aircon man siya gyapon sir. Then may side. Ang nakanami dire guys, ang nakalami dire kay na siya view sa beach. Ha? Makita tong tower diha. Yes sir. So okay. So meron ni siya ma'am inyong room sa Yes sir. Tatlo? Sir, 3 rooms ang so among your rooms. so 500 per head. 500 per head siya sir. Then may mga ayo-ayo lang man ma'am sa. Oo sir. May discount lang. May discount lang. So bali kung may mga guests kami like ma-inquire na kung di ng location. Oo. So bali iyatag na naman nga location sa Barangay 4 tapos besides sa gym nga Barangay 4 ara damon going sa sulod. Oo. Okay, okay. Pagparuway mo ga sir pagkaon ma'am. Yung wala pa sir next year pa ma-operate ang Next year pa ang inyong restaurant. So, next year guys, may restaurant sa dito Yes, sir. ginaobra. Oo, restaurant, coffee shop. Oh, Yes sir. sige, so wala na. Oo, So, nami, wala salamat, pa, sir. ma'am. Oo, Ma'am sige Jenny? po. Yes, Jenny. Dalaga pa ka ma'am. Oo, sir, single. So mga kawander ha, galan. Hopit mama. Hapit mahulog si ma'am. Dalaga pa si ma'am. How old na ka ma'am? 23 sir. 20, ikaw manager dire ma'am? Hindi sir, magulang kasi Carmela. Aga pang isa? Oo, sir. Okay. Sige mga kawander, babay natin ni ma'am Jenny. Sige sir, Okay, bye. bye. Thank you, So ma'am. mag-subscribe ka mo kay sir. Subscribe. Byahe ni Juan always. Bye, thank you. Amo ni gabulig nato hakot sa mga butang nato diri sa Rohrbach. Rohrbach. Ano pangalan gani mo? Bro. Si Bro.